ang buhat or act, kanabang aksyon, mao na ay hukman sa Ginoo. Hukman ta sumala sa atong binuhatan. Niya ang mga Pariseo na may mga balaod sad silang gitamod, niya galagot man sila ni Jesus, nangita sa silag paagi nga dunay buhat si Jesus, dunay siya activity nga pwede nilang mahukman. Kaya di man gud ta makahukom sa usa ka tawo nga sad-an ba siya or dili basta way gibuhat. Kanang mga accusation lang, di man na pwede. Adto kag barangay, pangayuan man kag saksi o pruiba, kanang tawag nato og sa tawagan ng isuportas kaso kanang ebidensya. Pangayuan tag ebidensya niya. Ang ebidensya ka namang yung buhat. Pero ang wa masayri sa mga Pariseo nga kini di ay buhat, duha din ni kabuok, ang makita o di makita, kanang gitawag natog mental activities. Si Kristo kung mohukom siya, magsugod siya hukom nato sa atong mental activities. Ang sala sa hunahuna o ang sala sa buhat para sa Ginoo parihara. Pras karon nanimba mo unsa man ning buhata, maayo dili? Maayo. Kay ba kay mo? Maayo. Pero niining nanimba pila ning nagmisa, dunay mga dili maayong hunahuna karon. Maimpierno ra gyapon. Kita ba maimpierno ra gyapon ta? Ingna ko na imong tupad, ingna. Maayo ba ron imong gihunahuna? Ingna, maayo imong gihunahuna dia, Brad. Ter, maayo imong gihunahuna. Bahala mo diha. Basta kahibaw na tandaan nga ang Ginoo naghukom sa diay sa hunahuna. Mo nang ay gyud kumpiyansa. Kay di man Ginoo dihara sa makita nga buhat, hasta mang dili makita nga buhat, hukman man na niya. Anang ay gyud kumpiyansa. Mo na diri mga Pariseo, hinunghungay sila. Hinunghungay ba? Kanang di ka kita si Jesus, di ka dungog. Atong panidaan ha. Nato pagahuna-huna sila. Bantay, sipiat lang yung karon. Akyos yung kanamo. Kahibaw di si Jesus ilang gihunahuna. Ingon niya, unsa may maayong buhaton sa adlaw ng igpapahulay. Kaya kanigong adlaw ng igpapahulay, balaan man gud nga adlaw. Kani ba tong Sunday, sa ilas una Saturday man. Saturday, Sabbath day. Balaan kayo. Nya unsa may dapat nimong hunahunaon panahon sa adlaw ng igpapahulay nga balaan man na kayo. Unsa may mong nahunaon? Kanang mga yawanon o balaan? Balaan. Mo na ingon si Jesus, unsa may maayong buhaton sa adlaw ng igpapahulay? Ang pagdaot ba o ang pag-ayo? Ang pagbuhi ba o ang pagpatay? Kaya naman sila muna dauta naman. Pero karon isimba ka, nyagadumot ka sa imong silingan. Mahi ka na. Labi na yung muhangyo ka, patya in taon ni siya, Lord, patya in taon. Mahi ka, Lord, na COVID akong mama, itakli lang na atong buang-buang na akong manager, katong akong supervisor na 40 yun ka, katuragoy i-COVID, Lord. Kaning gasigig paningil na kong utang, i-COVID rago na, Lord, para maimpas ning utanga. Mahi ka na. Kanang nangabit imong bana, niya maingon dayon ka, may ratag mga sakit sila COVID, Lord. May ka na? Ha? Dili. Niya imo nang gidadi ni sa simbahan. Sikag simba Ginoo in taon kaluy in taon ko, patya in taon ning kabit sa kong bana. Usa man klasihas pagsimba. Di ba?
Nga naara ba tayo pipilay ng nana? Kanabang mga hunahuna nga, wa mauyunis Ginoo, nya mo atong ihangyo niya. Pananglitan mo ka, ginuhin taon mo daghan unta ni akong kwarta, makadaog unta ko sa swertres, makadaog takos loto, haron maimpas na akong bayad ding ako mga obligasyon. Kay Lord, nag-abot na yung daan og bag-o, kay bao jud ka ana nga ang utang na akong daag bag-o, lisod na kay pagbayad, padaog ga in taon ko, highuman ron akong simba, Lord, mupalit ko ditong ticket sa loto, padaog ga in taon ko, mulinya ko anang na ang mga kuan diya. Daghan na ba kay manimba din ang uban gada pag holy water, panguban, mangayo, pag holy water diri niya, ato mulinya dito sa kanan na ang kuan niya. Window. Di yun mulinya dito sa opisina para mubayad og slot. Ato manoon mubayad sa latire. Dito pa mulinya sa opisina, kay palit mo og slot sa kapilinha. Siguro pa na. Oh. Ato mulinya. Ito na, harapan na dagan. Suray. Karon sa inyong ginahuna, maayo o dautan? Maayo. Nindot kayo. Naghuna-huna na mo ron na inyo ng gubo ninyong kural o inyong paligunan. Kanang inyong kural nga nakapapito sa agianan sa publiko. Naman to'y karsada pero binla na lang sa kadangaw ang isig kakilid. Nya tungod das inyong kural ansaman naghunahuna karon nga imo nang iatras og mga usa ka metros. Ilom kanang imong pag-abono ana imong balay nga aron musaka siya siyuta mo'y nakaingon nga naglunop na ng imong silingan panahus-uwan adto ng tubig magtipti unsa magpundo sa ilang hawanan. Di na hinon sila katog kay sudlon sila sa tubig. Tungod anang imong pag-abuno anang imo dihang tugkaran or imo dihang gipuhian. Andam na baka nga imo nang buslutan aron nga muagas ang tubig dili maglinaw dito sa imong silingan. Naghunahuna na ka ana. Ay ko nyo tutuki. Ikaw man sa na makaapiktar ang among yuta. Oh lagi wa man sa ko magingong ikaw, pero nga ko ba, ang ubang naminaw. Oy, daghan kay nato, wa maghuna-huna sa pagpreserbar sa kinabuhi, wa maghuna-huna sa paghimo og maayo alang sa mga nagkalisod-lisod. Muna si San Pablo sa unang pagbasa niingon siya, nag-antos ko para ninyo, nagpasakit ko para ninyo, nga naman, aron akong masumpayan ug akong mahingpit ang wapa mahuman nga mga pag-antos ni Kristo. Kani di ang pag-antos ni Kristo sa krus mga igsuon, kitang magsunod niya samang San Pablo, kinahanglan sa tamangitag pag-antos, sumpayan ni nato hangtod matapos ang kalibutan. Kay ang plano sa Dios, luwason ang kalibutan. Ang tanan gyung katawhan unsay makaluwas matud pang San Pablo, ang sikreto nga makaluwas mao ang pag-antos, ang pagpakamatay nga mao'y gibuhat ni Kristo. Kita sang tanan giawhag sa tas pagpakamatay. Kasabot mo anang bunyag, kanang bunyag ba? Mo pabunyag na bunyagan mo? Oh, hisgutan na inigmisas patay. Unsa maon man paghisgot. Kada gyud minatay atong misahan, hisgutan ginang bunyag. Wa mo kibaw unsa ang paghisgot? Ako mong hisgutan. Kay basig hapit na mo mga matay. Ay naman to dapita dari ako tanawon niya pagkato din may manggunang hinumdumi ang imong anak nga si Crescenciano nga imong gitawag nganha kanimo gikan nining kinabuhia sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo mabanhawon ta siya uban kaniya. Sa ato pa kana dayang pagpabunyag nagpakamatay ta uban ni Kristo. Wa gyud mo kahinumdum ana.
Wa ano? Kaya magsige mo yun, simbak ko yung tao, simbak ko yung tao. Kuha na, oy, dugay na tang gipatay. Giisip na tang mga patay. Diha ni Kristo, aron mabanhaw ta. Kaya niingon mas Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban nako. Ngayon sa man ang pagpakamatay uban niya, ang pag-antos. Ang paghigugmas, pag-antos. Antosonon kayo ang pag-atra sa imong kural, aron lang yun mo dako ang agianan sa publiko. Antosonon na. Bisan nalag pagkuha ang imong mga tanom dias kilid dan. Antosonon na, aron mahawan. Pero maunay makahatag nato kabanhawan. Ang imong pagkadao anang imong yuta, ang pagkadao nimo anang imong tanom, maunay magbanlod nimo ngadto sa kadautan. Tungod lang sa imong pagpaniguro nga naa kay makaon, tungod lang sa imong pagpaniguro nga naa kay yuta, naa kay balay, naa kay nindot nga koral, tungod lang sa imong pagpaniguro nga dili ka maapiki, di ka magantos. Matud pa ni Kristo, kinsa tong maniguro sa ilang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang tao nga magpakamatay para kanako og sa iyang isig katao, og sa akong ebanghelyo, nagbato ni inis kinabuhing way katapusan. Mo ni ang sikreto, muna iguliros inyo, kanang inyo mga silingan nga nagkural, na gusto kang malangit. Gusto kayo dayoy, siya, kining kapito sa among agianan, makapa-impyerno biyan nimo. Tanawa, di ba, pusilon ka na. Ay, pusilon ka, matapsingan ra ba ka? Di ra ba ka maantimano? Di ba? Nya maparalyze dayon ka. Ika-paralyze nimo tungod kay gipusil ka. Unsa may imong isultis Ginoo? Ha? Unsa man? Maingon ka, salamat Ginoo. Ni ako'y pag-antos nga isumpay nako sa imong pag-antos. Sama nimo nga misulti og mga butang nga maayo sa imong isig katao niya, ila kang gipatay, ila kang gikalagutan, ako sad ni sulti kung unsay angay nga makapalangit, iya sa kong gipusil. Salamat Ginoo nining pag-antos. Adi jud ka magmahay, moingon pa jud ka, pag-antos pa more. Di ba? Ana ka. Nya moingon sa timon silingan, naunsa to siya to, gayaw-yaw siya, uga, sige, pasalamat sa Ginoo nga imo siyang gipusil, di gyud kuno siya mukiha, dili gid siya mo ingon nimo nga iya kang ikiha, niingon pamangani siya, kadindot untag usban, niingon sa timon silingan, sana all. Aka mo, ingon ana mo. Si San Pablo ingon ana, si San Pedro ingon ana, si Lorenzo Ruiz ingon ana, si Bishop Chupilo Kamumot ingon ana, dugangi pa Lord ang akong pag-antos. Si San Roque ingon ni ana, dugangi pa kay ako ning isumpay sa imong mga pag-antos. Karon daghan kay nag-antos nato, palit aning atong slots. Daghan kay nag-antos. Ang uban kong namalit ani na stage 3 cancer, na stage 4 cancer. Ang ubang namalit ani, bago pang namatay ang iyang bana sa COVID, nasay namatay ang iyang anak nga kamagwangan ug ang iyang mama namatay sa COVID. Palit lang gyapon. Nganuman, andam siyang mag-antos. Mga igsoon, ang pag-antos dili baya sayon. Parehaning magwali ka nga pagaw, lisod eh. Pero ingon jud ko sa Ginoo pag naog nako karon sa ikong practice ditong sulti, lison man gyud isulti nako Lord, samtang naa pa ko'y tingog muwali gyud ko. Isaon sa imong iwali nako kural. Da. Hantod nga mawa ni akong tingog kural lang gyapon. Di bitaw karon naman sa ninisod sa kaunahon na ang kural god, pero ngayon sabi ang iwali usahay. Sige manindog na ta.